Patay ang usa ka lalaki nga rider sa Davao City. Human na bangga sa truck ang gimanehong motorsiklo ni ini kaganihang kadlawon. Ani ang report ni John D. Esteban. Dinhina sa kalsada sa Kabatian Road sa Davao City nakabsan sa iyang kinabuhi kining 29 anyos nga lalaki. Human nga nabangga ang gimanehong motorsiklo sa truck banda alas 12:15 sa kadlawon adlawng Biyernes. Ang biktima gilang si Kenneth Jade Payor Diaz, sumala sa Davao City Police Office, gikan ang truck sa Kabatian Mamay Road intersection paingon sa Country Homes Junction. Samtang ang biktima misubay sa Picas Lane. Apan pag-abot sa pakurbadang bahin sa maong dalan sa nahitabuan, kalit na overshoot ug mibangga ang motor sa truck. Ang motorcycle ni ang iyang atubangan naigo sa left nga portion sa truck. So maigo ba mga may kusog gamay ang dagan sa ato ang motorsiklo ba. Sa kakusog sa impact na labay ug nabagnos ang rider ug pipila ka metros. Tungod sa grabing injury nga nahiuguman, namatay diha-diha dayon ang biktima. Ang truck driver nga gilang si Ricky Yonson de los Reyes, ana-ana sa kustodiya sa kapulisan. Apan depende pa sa pamilya sa biktima kung mupasaka og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Nagpaabot sa pamilya sa namatay nga biktima, it's either for filing of case ba or settlement kay sila man yun na ang maka-decide ba no, sila maka-desisyon kung mo-file sila og kaso sa korte. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.